Tawag dyan ay. Nagkabalik sa iko, ako piyom. Okay, yung mga hikers bagdok mi sa Budloy. Budloy. Ba namin si Tantan sa kuwan? Ayo, ugot tayo, ugot ta. Hinay-hinay kay ato. Hinay mga hindi ba? Ihabo pa dito. Katat. Oh, hinay magkuhan na kati magkuhan. Hindi mo putol ang ulo. Bukan ang ulo. Matanggal ang ulo ah. Ulo pati mahalot na ang kilo yan eh. Bakit ang kilo niya? Ipura ng tigwan. Kasi wagi, sila ka man ano. Nahawa. Taan. Boy, wala nang ukamag. Dala ito. Iyo ikon kaninyo plak kay magsamad. Ikanaog lang ni kanaog. Iko na to. Nagtutuyok ha? Oo. Sa vlog ni mo. Lawin na rin na kuan. Papapa. Guys, ito. Oh, gaway ba? Oh, hi. Kuan ba ay sa Hi. Hello. vlog ba? Hello. Halo-halo. Halo akbar ba? Hawak bar ba? Halo. Mo na yung manghigit ay din na master. Halo. Kakanag. Ganyan dyan mo. Sabit. Halo. Pagdasmag niya lugda ang pataw. Agi sa pataw. Kahapon niya? Yung gapon na eh. Das mo. Araw. Gapon na eh. Ha? Gapon na eh. Gapon na yung nagitaan. Kijil. Tara si Kijil ah. Kijil wa. Kijil. Hoy, tiki ang ulo. Ay. Brutal lang yung dalakan. Ayaw. Bugal pa yung bata pa yung gamay o. Hindi po niya masakitan at papasumbong na yun. Atay na, bumagsumbong. Bunahan na yun. De, Sikat mo siya. Pasikat mo siya. dakpay manok ko wag. Ay mainitan ng mulibok sa tama. Oo. Gigi, bira. Sikat mo siya. Para ingon man na siya. Para ingon. Bira. Try ni katan. Ayun dun. Patay na isda karon. Ay atay. Bira lang nyo kay bukto ka ninyo. Puro naman eh. May pa dyan. Isa pa. Ano? Minus. Kani po. Wala kayo. Dire. Ya. Okay na tubig? Benar. Kuha na mong isda ano? Ay, sige. Sige lang, subulong po na. Okay, bigidil. Yung mo naman pangita na sa kilid. Tirado dyan. Agkilaw siya. Focus ba? Kay gikuha ba yung tamba ni Barok? Wala tanbay, basin ba? Si Kijil ah, yung buhok yung murag tiki. Naitan nakatan basin ba? Tahan mo nga. Pagurog tikigit ninyo dyan. Saloy. Op na atan. Muni among kuha karon na Budloy. Hikers. Among kuha sa taan. Baktan. Ikan uksa. Ang bilihan ni Buk. Ay, alam ni Buk ya. Oh. Ano? Buang ka. Palagi. Oh. Kanan ta. Kanan. Okay mga ka-hikers, 15 kilos ang among Budloy. Thank you Lord. Thank you Lord. 16 kilos, madagang 20 kilos kay itong panghilas pa di. Okay, salamat.